Patay sa kapasero sa e-bike humana na mabanggaan sa SUV sa Coastal Road sa Davao City. Matod sa pamahayag sa Davao City Police Office, nahitabog insidente alas 5:03 sa kadlawon, Hunyo 28, 2026 sa Purok 8, Bukana, Coastal Road, Barangay 76-A, Davao City. Matod pa nga ang SUV gimaneho sa 33 anyos nga si alias J, taga Purok 9, Upper Piedad Street, Bato Turiling, Ciudad sa Davao. Ug ang e-bike gimaneho ni alias Ross, 19 anyos, taga Mabini Extension, Barangay 31D, Davao City. Ang araday sakay nga tulo ka mga pasahero, nasairan nga nagbiyahe sa southbound ang duha apan pag-abot sa right outer lane, nabanggaan sa SUV ang likod nga bahin sa e-bike nga nagresulta sa pagkaangol sa mga sakay nga sila alias Sugar, 16 anyos ug alias Mar, 13 anyos. Nga gidala sa balay Tambalanan, apan ang sakay nga si alias Sal, 37 anyos, nakabsan sa namang kinabuhi diha sa lugar. Samtang pa rin ng investigasyon sa otoridad, kalabot sa naiskutang disgrasya. Kasama mo sa Baritang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Biyan naman sa Tak, Araman.